Mga adlaw atong gisaulog ug ang tibok simbahan nagsaulog sa kapistahan ni San Felipe o Santiago. Sila ang kabahin sa napulog duha ka apostoles ni Kristo. Siguro wala kayo'y daghang detalye mahitungod sa ilang kinabuhi apan daghan ang atong makit-an nga mahimong paagi aron kita usab magmalig-on diha sa atong pagtuo o mahimong matinud-anon diha sa pagsunod kang Kristo. Si Felipe gingon nga taga Bethsaida ug siya ang personal nga nakahimamat kang Jesus ug noon nga gipatay siya pinaagi sa pagbato kaniya, no? So mo ni iyang gikamatyan. Og si Santiago nga matud pa anak ni Alfeo og igsoon ni Tadeo, kini siya nahimong obispo og nag-lead, no, sa ilabi na sa usa ka lugar sa community din iyang gipamatud-an diha nga siya gayod faithful ngadto sa Ginoo. Ug gani siya usab gipatay pinaagi sa pag lansang, no, murag gibali-bali siya. Mo ni gidangatan ni mga apostoles, pero giila nga bisan sa ilang kamatayon wala mawala ang ilang pagtuo, wala mukunhod ang ilang pagtuo, apan kini naghatag og lig-on diha sa simbahan. Samang sa gingon sa atong unang pagbasa, ang pagtuo nahimong lig-on tungod sa ebanghelyo. Ug matud pa ni San Pablo, ang ebanghelyo makatabang ug ang ebanghelyo makaluwas kanato. So mga igsuon, most of kini ang gihatag kanato karon nining atong ebanghelyo. Siguro moingon kita nga tulo ka butang, there's that encounter, acceptance of Jesus, and a kind of encouragement para kanatong tanan. Kining pagkahimamat ni mga apostoles kang Jesus, nagpadayag kini dili tungod kay kulang sila sa ilang pagtuo, apan ang pangutana nga ilang gipadayag, ang clarification or a sort of clarification nga ilang gipadayag, nagsuggest kini nga siguro kinahanglan pa nga dugangan pa ang ilang pagtuo. Andam gihapon sila nga matud pa madugangan aron malig-on ang ilang pagtuo o ang ilang pagsabot o pagdawat kang Kristo. Siguro mga igsuon, mausab kini ang atong gipangita diya sa atong kinabuhi. Muyong kita nga nagampo kita o kanunay kita anaan ining santos nga misa. Apan dili kini, wala kini mag-ingon nga kulang pa o wala pa kita'y pagtuo kang Kristo. Apan gusto nato nga pinaagi nini mga buhat, mas malig-on ang atong kaugalingon diha sa atong pagpuyo sa kinabuhi nga puno sa pagtuo sa atong Ginoo. So this encounter of Jesus and his apostles, matud pa sa usa ka apostoles nga ipakita sa amo ang amahan o igo na kini alang kanamo. Pero nindot ang giingon ni Kristo, kung nakita nimo ako, nakita usab nimo ang akong amahan, no? Kung magbuhat ka sa akong gibuhat, ikaw usab nagbuhat sa kabubuton sa amahan. So mga igsuon, kini nagpadayag sa atong adlaw-adlaw nga pakiglambigit diha sa Ginoo, pinaagi sa atong mga kaigsuonan. Diha sa atong mga kaigsuonan, ato usab mailhan si Kristo, o diha sa atong pagbuhat sa maayo alang sa uban, kita usab nagbuhat og maayo kang Kristo, o kita nagbuhat og maayo according sa kabubuton sa amahan. Ikaduha mga igsuon, this is our
acceptance of Jesus. Pagdawat nato kaniya dili lamang sa pulong, apan ang pagdawat nato kaniya diha sa atong kasing-kasing. Tungod kay kung kita midawat kaniya sa kinasing-kasing, andam kita nga mupadayon sa misyon ngayon gitahas kanato. Sama sa pagdawat ni mga apostoles San Felipe ug Santiago sa atong Ginoo, sila andam nga nagahatag sa ilang kinabuhi. Wala nila kahadluki ang kamatayon. Tungod kay nasayod sila nga ang ilang gibuhat, ang ilang gihimo, mausab kini ang gihimo ni Kristo. Nagmadaugon sila bisan sa kamatayon. Nagmalampuson sila bisan sa ilang mga sakripisyo o paghatag sa ilang kinabuhi. Ikatulo mga igsoon, kini pagdasig kanatong tanan, no? Pagdasig nga kita mo padayon sa atong pagsunod kaniya. So si Felipe o si Santiago, sila nag-auhag kanato nga ang atong pagsunod kang Kristo dili lamang tungod kay kita midawat o mga grasya. Apan ang pagpadayag nato sa atong pagtuo kanila tungod kay kita iyang mga tinunan o kita mituo nga siya ang atong leader. Siya ang ulo sa simbahan o kita ang iyang mga katawhan. Mga igsuon, ako mang hinaot nga diha sa atong pagpadayon inining pagsaulog sa kapistahan ni San Felipe o Santiago, ato untang matultulan o ato untang masinati ang gugma sa Dios diha kanato pinaagi sa gugma sa iyang anak nga gihatag kanato. Matud pa sa unang pagbasa, siya naghatag sa iyang kinabuhi diha sa iyang pagpakasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Kini iyang gihimo tungod kay kita iyang katawhan.